Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagkalangka penakarkano ya alangon ang mga pagariak mga Muslim na sa kana iso ariniyo si Nurhan ging ka iso pamamulong apagata kini Ahmad Nur. Okay. Ino niyan nuto pungulaw lagi ang koto ini pamustian naging tuwa kulo da. Okay. Taman sa giyang koto mga galon udi napiakere na rin nagyang koto galon akap sila niya nun. Okay. Sad sa galabakutaw na hindi niyan mapugma. Gina na Ahmad Nur ami betuatian niya na pimurkano Allah na kanabanan sa kanian alim ka pagkanian susap o pagarinin ang Muslim. Ino ko putera pagkanian susap o pagarinin ang Muslim. Bayang-bayan na nira nasira na mga ulama nasikiran pagkanag asapangin ka so paawing o pagarin ka Muslim kapikisa pangan mambu Allah so paawing ka sa dunia na ayamala na sa isalungan amore. Nasaka Ahmad Nur abin saliga di sebuta Buddha na di nga dikesapangan so pawing pagaring ka Muslim ka di nga panipag-live ako di nga di pamakai isi kumandak lataw. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanaban yang gelebek iba di pa Facebook udi na ba di pag video udi na pag live na anamele na sa Facebook na ayun tentangan na saka na maile nga sa Facebook ka nan account ka na sumagader ka ang mga tao adi TikTok apya si super mangga na miadawit ta kamudul na datar rugi na namudul ka namudul patro wala na namudul ka nan way gina na dinga dinggulaw laan na dataran o kalalalungan nanan adid nanan mapya agin na suun ka adi ka di mag live na ayab sa ini pag live ka na giyang kaya madaglataw na dinga di keti samanan na did nanan abali upyan ng bayangan ka way apiandem pianambayangan ka na miya ka sanggi buraguna miya parang sa miya kay sesa ka sa kambusay tiulik ka sa saysa ining ino nga matutulik bago nga pagkakana na buman mapitan na napikungur ka atamok banakin wakor ka atamok kada kubidi na hindi mo di nga tutulik ka kenapa ko di ITB na di nga di ITB Taros adi mo ni pamos. Saka na alim ka na did na ukud ka alim. Saka so alim pediding ku kuluk ko pe ko naraka janam. Kada kalan alim na mala apa kay suun. Why? Ino mala apa kay suun. Ay po kay sir ka na sa pamilyang ka. Oh. Pagipatang ka so pagipatan ka. Nasaka na di nga kipatagin no kaya di pagipatan na so isa ka panginaw. Ayangan tiulik. At taman sa pamamulong sa taga marugong na tiulik ka, nakatasa ka man tiulik ka, mimbetuat yan ka, pemur ka ang kau Allah. Anin ta sa ka Ahmad Nur, gina na dinga dinggulaw laan na ikamur ka na no Allah, kas ka na mudul ka na mudula bubay, pemur ka ang kau Allah. Pamakaseratin na, bidin makukor mo apuro amudul ka. Ada po ano tagagina na bunuh-bunuh ka. Ino Bisaya ay na panganagta sa Facebook. Pangilita sa Facebook na gina na miya kadagdag lapilak na sa kabuko ni alim miya katulit-tulik. Miya katulit-tulik. Ino to miya katulit-tulik. Na kay benar ka pilita din ko tanda. Pangilita sa video niya na miya lango na tao na tiulik ka. Ino ka kaalim. Kenapa ka alim ka? Maalim panananaw tak ka. Alina nga sa otak ka na buka panabusa buta kami ipikar ka na iblis. Bendes ka so alima di sibu. Tabi bu makasangi buka bendes ka so alima di mani di sibu. Bendet mananda binilak ka. Maginan. Di ka di mag-live sa daki pantagian. Asa ka na imiya tonto na ini pag-live ka. Na bende ka ini mana imiya ka sibu. Alim. Abin seliga disebut tanuding ka
Aya man nakasurat tinga ko kapamamulunga ka na kapan ako to na umilay yung bula matanga. Kaya masaan na ka. Nakagida nga mailay. Kasi bu sa Facebook na kaya sarata na kan kapan ako to. Mga kapan ako to. Umilay yung bula matang ka. Akapa umilay yung bula matang aka marata agal buka ka na mapa kaya tirulog akapan ako to. Kapakaya sapar ka na nakagiya. Apias walong-walong ka na, di kasi ikilay. Kawan, nanay no, kakatawan na sudar pa ka, katawan na kan so inged ka, so katatagun ka, na sadin sa katunaan ta, na lete ang korono kanan. Kapaki ke mo karkaging kaya sa kabangkong agaran, angan nakapatayin. Asaka na, alim ka na, bundo ka buburawisan. Degap mana maka utang sa keneke. Aki yang betuir ka pemur ka angka. Sami de ka alim. Akan nabakad na alim. Panabus sebut ka. Nagu ka peliliwana ke sakana ayat di ngadi imater sa ngina mga bijungan lang nakalandandong na di mapia. Dapat na paglay buka nama pe paglay buka. Bagya sa ini TV nga, ni pagalay ka. Na nakanaba ko kaangat eh. Nas ka na, kaangat tangarakan. Na inukarang bisay kaangat eh. Inukarang kaangat eh. Bunga ni pagaka na. Api lang na to na sumulid ti kunara ka. Na naino mabuka ayabus pa kasulcay na surga na ginana Ahmad Nur. Kasa kaniyang itiari mo unsok panganinian. Gina nakapag-live ka na, kapag bugod pa na napsun ka na. Aba na may siya makalima di mag-live. Tapos na mapag-live na nintiyo nagsupdin. Nabud na nanalim. Kaya katatoy sa alim na ay tutulungan yan sa gawin doon na sa Quran na usukit pa binagi na di ganyan tutulungan na ina na Facebook yan na account ka. Ano man sumagad ka na yan tiyuli ka. Sumagad ka so mga post tadi mamamulong na tiuli ka kata sakman ni miya tonto na katiuli ka ala na makapusangatan sa besa ha di mo na magaga wah ka sa kana ay di kini pamulong na sa Quran na sa kana siaratan na kadna kapan ako to wah na piya makiilingap sa video piya makiilingap sa medagla to mimbuto atian ka piya gutas ka anin takulog tala di kan makasilik di. Wah, tumaba ka demi atay sa ututan ni naka. Amiyaw pa kaulong ka na nagtaining sa ka amin beto atay naka. Aba ka buputo sa ako kay mo naka. Ginaman na biasa ka aba demi sa sayude. Bantu ka naka di ka baka kaya tay di. Munta naka lay di ka umyagi ko ka na lagi di ka nuamo. Tay di ka nububuy.